diha na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Naana di si Mommy. Day! Day Sara! Day! Oh, Lucy, ngano? Kanang gigisugo ko ni Piolo. Ipasusi ang iyang giabangan kay mo check out na siya. Ha? Unsi mo check out? Ay kanang iya ipatanaw ang balay ba nga iyang gipuy-an. Kung wa ba'y nawagtang kay mubiya na si Ja. Mauna Day Sara oy. Iyang ipasusi ang iyang gipuy-an. Iya kunong ipasuta nga way mga butang nga nawala. Ug way butang nga posibleng iyang gidala. Tinuod ka, Lucy? Ay ula giday. Siguro ka? Hala, ay balik-balik. Ay ulagi in town Day Sara ay. Hinunggan nga iyang ipasusi ang iyang gipuy-an. Muhawa na siya? Ay muhawa na lagi si Ja. O niya, asam ko na siya paingon. Ana, wala ba ko mangutana kung asa pud siya paingon? Muhawa na day siya? Sige. Way maghawid. Papahawa ah. Ija lagi ipatanaw ang mga butang dito ah. Okay, sige. Tana, pero kadiyot lang. Nahibaw na ba si Mami nga muhawa si Piolo? Wala po ko makasulti niya. Sultihi na si Mami. Ay, dili ikaw ang mususi? Pahibaw na nato si Mami. Aw, alata na! Kaya ito pagid siya ni Ruben. Okay na gitingali ang ilang relasyon. Itanaw na ako. Mura manong malipayon si Sarah. Awin noon, parison masab sila. Okay ra. Pero dili sa di kalimot. Tandog sa nagkarpo na ako. Mahal ti ka, Sarah. Mahal ti ka eh. Pero, di lang masabot ang imong kinaiya. Mausabon ka lang kayo ko na una. Gisultihan ba kasi ni Lucy nga akong ipasusi ang akong ipuyan tungkol kay muhawa na ko. Mommy? Iha. Kumusta ang inyong panag-uban ni Robin? Na-enjoy ka ba? Okay naman, Mi. Lucy. Niya ka man di ay? Ay, oo kay ipasusi man ni Kuan. Hala, ay, kadalimot na kong sulti ni mo. Ganina, Ma'am Imelda ay. Mahitungod sa onsa, ha? Kanang, ipasusi ni Piolo ang iyang gipuy-an. Ipatanaw ang mga butang kung wala ba'y nawala. Onsa? Kaya matragod niya. Ngayon ka din taon. Onsa yung pagtuon ako. Iyang sulugoon? Tamparoson ko noon siya. Ay, kalma lamang, Ma'am Imelda. Onsay kalma. Kahilas niya. Gisugo ko niya nga ipasusi iyang gipuy-an kung wabay nawa. Nabuang siya. Ay, mao man na iyang gihangyo na ako. Para kuno wala siya tulubago. May tulubagon gayot siya. Kung doon ay mawagtang dito, Lucy. Kipapuyo ko siya nga way abang. O kung doon ay mawa, abuson na ka na. Bayran yun niya. Ay, mao lagi nga iyang ipasusi, ma'am. Sa dili pa siya mupahawa. Onsa? Mao na, Mommy. Muhawa na ko na siya. Oh, mao ba? Di labing maayo. Mommy. Ngano ka man, Sarah, ha? Mura man og masulubon ng dagway ni mo? Kuan, Mi. Kining... Mas maayo nang mawa siya din, Kay dili ko gusto nga siya ang maghatag ni mo kasakit. Dili ko gusto nga pasakitan ka niya, iha. Mommy. Mode ka nang iyang tuyo, Lucy, ha? Okay. At tuon ako siya. Sige, ma'am. Tana, Lucy. Dali.
Diha ka o na, Sarah. Mohawa na si Piolo. Mohawa siya. Ay. Si Bay Piolo ni. Yan na. Hello, Bay! Bay, Buloy. Oh. Parang gino niya ni Konsyal pa. Namuli ka. Patabang ko nimo. Ha? Mataba? Unsa man? Sikinan ba? Akong kargahan sa mga butang nako. Ha? Kargan? Asa man ka? Mahawa na ko diri, Bay, Buloy. Oh! Bangag sa ilong! Unsa? Bida, joker kay ka. Oy, sa tinuod ka. Wa ko magtiyaw, Bay, Buloy. Wa ko magtiyaw. Mo ba? Sige. Managhin ko rin ko siya. Pauli din ko. Palihog lang. Paabot ko nimo. Okay, bye. Sige, bye na. Kaya para magkapanangin ko. Ba't nga likantos kong migo taon. Pahawaan lang siya. Aron di siya mabuang siya gugmang Sara taon. Gidua-duaan, urag madyong, bunot, dos, bambo, paningit, paet. Kusog man kayong nanugtok. Maayo kay mi abli dayon ka. Ma'am Imelda? Imo makuno kong pasusihon ni mong gipuy-an. Kuno abay nawa. Palihog lang ko, ma'am. Mapahawa na de ka. Mahawa na lang ko, ma'am. Alabing maayo. Aron dili makonsumisyon ang akong anak nimo. Sorry, ma'am, na nakayo mo kong dili maayo na nakapahibos ko sa imong anak. Nga sa ato pa. Kay mo pahawa ka man. Nagpasabot lang nga dili ka makatuman sa akong patakaran. Ilabi na sa imong relasyon sa akong anak. Dili ko perpektong pagkatao, ma'am. Tungod ana, makanto sa imong anak. Tungod na ako. Maayo kay nakasabot ka, Piolo. Mao nga mahawa na lang ko diri, ma'am. O salamat kayo. Lucy. Susiha kung ba yung mga butang nga nawa. Ay, ma'am. Pagdali, susiha. Ikaw man mismo, nasayod sa mga butang nga ani Adin, di ba? Ay, Ma'am Imelda. Si Buloy. Hello, Buloy. Hello, Res. Nanawag lagi ka. Nawag ko. May bago ko ni mo kalabot, Bay Piolo ba? Ha? Kaya nga naman si Piolo. Maway la Sara. Mao ba? Nga naman. Wa ko yun. Muhawa na noon siya. Nga permi unta silang magkita ni Sarah. Bida ka nang perming kita lagi, pero mo na inungdan nga mahawa siya kay perming kita. Sa Buloy? Perming kita. Pwede din perming kita, no? Kaya makakita ang taon siya kung sa kabatiin yung ang kabati sa ilang relasyong taon. Buloy? Mako na, tinuod na. Nya kung mahawa si Piolo sa ilang Sarah, asa man siya mo puyo? Wa pa siya kibaw, asa si Puyo? Ano, kaluoy ko eh. Nagsang mahawa siya dito na eh. Kaya kung ako mas dapit may Piolo, ambot lang. Lagmit. Kriminal ko. Unsa? Di pa ka nang pagkituon ka si Muyang. Kung magtiguubag lang laki. Mo na, pero may kita. Di ba? Kuyong na nausin na eh. Kanya, ibaho ka, lipay ka na. Ha? Nga nakabuhat taon, Sara nga. Nga nakabuhat man siya taon, anak. Ha? Ni Kuyong ba siyang Ruben? O niya, lura taon matang may Piolo, luoy kayong nagtanaw nila. O niya, Sara o Ruben, lipay kayo? Lipay ka na? Mao pa? Tapos na, Ma'am Imelda. Humana. Wala kayo nawagtang sa mga butang. Okay. Labing maayo. Tungod na, ma'am.
Tuguti lang ko nga magpasalamat ko sa imong kaayo. Pero giabusahan mo. Pues, pahawa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!